Nagdunar ang Abuetes Foundation ug duha ka solar power system sa Barangay Panganan, Lapu-Lapu City aron matabangan ang mga eskwelahan ug komunidad nga dugay nang walay kuryente. Matod ni Konsehal Annabeth Quizon nga nirepresentar ka Mayor Jonard Ahong Chan ug Congressman Cindy Chan, dako ang ilang pasalamat sa Abuetes Foundation alang sa Project Aurora nga nagdala sa kahayag sa Panganan. Ang duha ka solar systems gihatag sa elementarya ug high school sa isla nga maoy usa ka remote ug off-grid nga lugar. Mato sa Project Aurora briefer, ang inisyatibo nagasuporta sa last mile schools sa DepEd aron mahatagan ng mga estudyante og renewable energy o digital tools. Ang matag sistema adunay napo ka 550 watts na solar panels, usa ka 5 kilowatts inverter ug usa ka battery ron magamit ang enerhiya bisan og gabii. Dugang pa ni Quizon, gihatagan nilang oportunidad ang kabataan ug komunidad sa mas hayag nga kaugmaon. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapugngan sa paghatod sa nag-una ug labas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.